everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kadaugan. Natukan ka man. Naidagang chicks? Basi nagmalimot ka na nako, ha? Uy, dili na may tabo, Maris. Wa pa kunin mo to baga. Wa ba'y chicks sa imong gitrapakuan? Duna or wa? Tubag. Doon na. Oh, mao ba? Ang akong supervisor, sa ka babae, Yamat ragod. Unsa man sad na siya? Mekaniko sad? dili man. Basin og maunay applyan nimo og jack, ha? Unsa? Dili, oy. Bantay bitaw. Ikaw ra, Maris, ang akong higugmaon. Honest pa, o walay lain. Maghinaot ko, Herbert. Bye. Bapay ang iyang supervisor? Unsay gikinahanglan nimong mga materyales? Okay naman, Misara, naman tanan. Pagsulti lang niya kung unsay imong gikinahanglan. Okay, kung doon ako makita, sultihan ka. Sultihan ka, Misara. Ayaw lang ng Miss Ara nga imong itawag nako. Unsa di ay? Simple. Ara na lang. Maikog manggod ko. Ayaw ka ikog. Maikog man ka nga wa man kay ikog. Kuan, kining. Na kay ikog pero di man sa luyo, di ba? Naman sa atubangan. Oy. Mo nga ara na lang. Mo na gusto nako nga imong itawag nako. Sige, mauman ka. Sige, ara na lang. Hapit naman day mag alas 5. Sibat na. Uy, ilang sa? Pabuto sa nako nga mag alas 5. Alas 5 man ang akong off. Ay, suswa man bitaw ang atong amo. Sibat na lang. Ayaw lang, ara. Pabuton ko lang ang oras sa akong pag-off. Unsa? Giobserbaran nako. Akong gipalakaw. Gipasibat nako bisag wa pay oras siyang pag-off. Pero wa gid malakaw. Ako pagid siyang giingnan niya, lakaw na lang. Total, wa bitaw nga atong amo. Nang niya. Pero di gid malakaw. Paabuton lang gid niya ang oras siyang off. Good. Di mailahan ka na sa sakabuutang empleyado. Patik na, sir. Salamat, Ara. May kasaligan ako sa akong mga sakinan. Pero may nang magmingaw na inyong shop bay. Okay. Nagtrabaho naman kasi Kuya Herbert ni mo. O, bitahong bayro de. Aron dili ni magmingaw din bay. Aron wa na gasto ta sa chicken ba. Anhin na nato din hita datong mga uyab. Saba ka na bayro de, oy. Bugiro ba yan mo, oy? Oh, hambog din na. Ari na lang nato dadon ang atong mga uyab. Ano wa tay gasto sa motel? Mahal man ang motel ron. Hanggaw ba yan mo, oy? Oh, na. Aw, na anoy akong nakita ron. Na lads. Tag 50 pesos ang oras. 70 pesos ang duha ka oras. Pero electric fan na lagi. Sweet to kay kada. Ay gibinuangin na among bahay-bay. Kanabaw kong masuko si Manoy Herbert, anak. Oh, nga naman. Dili pa si anak. Kada ginota. Di lagi. Masuko gid si Manoy Herbert, anak. Di siya masugot, anak, oy. Pero bay. Mangutana ko nimo ba? Hmm. Unsam na si Manoy Herbert nimo? Laki na. Unsa? Hanggaw bis naong ni mo. Ano ba nagkapangutanag man, anak? Kada kong laki ng Manoy Herbert? Wa lagi ko kakita nga may uyab na siya. Ha? Oo, no. Bisan ako gani. Umaga din may baw nga may uyab na siya. Basin og bayot na si Kuya Herbert. Unsa? Si Manoy Herbert? Bayot? Oh, basin og bayot na. Pero di.
Bay, Hmm. pastilag ko sugar bas kumo ng Manoy Herbert, bay. Kung maigo ka na tingali, nagtuo ko, nga mapilo ka. Ah! Grabe, hasad. Unsa ko dire? Linabahan, ha? Kay mapilo lang? O lagi, Sa- honest pa. Pero, nanunguwa man si Uyab lagi. O pati ka na siya kapili og babae nga iyang nagustuhan. Bida. Og dato pa lang ko karon bay. Sultihan taga. Kanang tanang mga gwapa. Maglaway na nako. Unsa? Nga naman, Tungod kay, kung ako'y dato. Aw, ang tanang bati og naong, muya akong panguyaban. o, unsa? O lagi, mo na akong pangandoy. Kung parehas pa ko kadato ni Manny Pacquiao, ang akong panguyaban, kanang mga batig naong. Kanang mga ngilad kag naong. Og palitan akong mga sakyanan. Unsa? Yan ni ko di magpanganday bay Rode. Ay, o lagi bay. Kanang may mga diferensya akong panguyaban. Kanang Ha? mga bungi, Oy, kanang mga libat. Mo na akong panguyaban. Kung makakita ang mga gwapa, nga mauna akong ipanguyaban, unya, kumpleto ta sa tanang alahas. Maglaway sila, oy. Ug sila na'y manguyab nako. pulos ka lang yun hinanggaw bay Rode da. Oh, dili na hinanggaw, oy. Tininood ng ako. Basta kay palawayon ako ng mga dato. Karon lang god, doon ako pagdumot nila. Nagsalig sila mga gwapa sila. Ha. Nya, dili sila mo pansin nato. Isnaban lang ta. Shit nila. Ah, lahis kag panganday bay Rode da. Oh, ikaw. Unsa man day pangandoy nimo? O, ako panganday sa kinabuhi nga, makwartahan ko. Kaya si Manoy Herbert, di na nagpatrabahoon. Si Timprete na lang na siya. Hatagan ang kustanan. Bay, ang ihatag niya. Aw saan lat. Dayon, sakyanan. Gunya, may allowance pa siya gikadako. Oh, yamat na god. Ang imo yung manoy mo imong pangandoy? Igo lang kumubawas kaayo ni Manoy Herbert di rin ako, bay. Siyang pagpangga di rin ako. Believe ba bitaw na ko ninyong managsuon bay? Kamu? Believe ka ko ninyo? Lahi sa akong igsuon. Okay, nga naman mo si Mike Soon. Dali kay may mag-away eh. Daw kayo ko igsuon. Tihik. Kung yun sa iyang sudan, taguan pa. Oh, grabe hagod. Lagi. Mo ba? Pero ako, lahi si Manoy Herbert, bay. Pinangga ko niya. Ug pinangga sab na ko siya. Narari sila si RJ ug Rudy. Manoy! Oh, Dongar, nagdago pagkaon. Naibaw kong watay linungag, nagpalit na lang kong puso, gingon man sudan. Mao ba Manoy? Maglungag na lang ta ko, pero nabot naman ka. Di am sagod si Bay Rode. Okay na lang, ayun na lang. Diyan naman ko kita. Anin na lang ko po yung Kuya Herbert. Murag, dili ko mapas mo din he. Oh, okay na, way kaso. Mahimo kayo, Rudy, nganon dili. Musugot ka Manoy? Ay, nganon dili ko, ano sa ingon doon na sa kay kauban doon. Permira ba mong ambot kayo pasabot? Permira kong wa din bye. Yes! Good, Kuya Herbert. Alin ako puyo. Bilay, abangan ako, Kuya, ha? Konsensya lang nimo, Rudy. Aha? Nila ko mubunga og pila. Pero ang amo bayranan sa kuryente din usahay mabot og 2,000 kapin tungod sa shop. Pero karon nga wala shop tingali mausos na ni. Tubig kabangan nya murag hapit 1,000. Ikaw lay maghuna-una ana, konsensya na lang nimo kung pila imong ihatag. Aw, muhatag lang kog mail 500 ang buwan, Kuya. Suman, okay ra? Sugot ra gyapon ko. Why problema? O ba na kumaman og basang libro na? Di ko asad sa mga lambok, oy. Dong, Ar. Umawa na. Umawa na dito. Anda mo na pagkaon. Mula kaon ako, duty na ako. Ha? Sige Manoy. Sige. Maray na ko. Okay, rin. Yang imong allowance, kurang alawa. Salamat Manoy.
Bay! Tara! Adto ta sa kananan ni Yusing. Bay, Oh, nilaw na ko berde. Lain mo na akong lawas. Mura kailan tanon ko. ha? Uy, bitaw da. Oh, namuwa imong naong. Hasta imong mga mata. Init kay akong lawas, bay. Nya, mura ipanugnaw man ko. Bika na, be. Oh. Uy, hala. May hilanat juga. Apit lang ko si butika ron. Mo palit kong parahilanat. Gilanta na sad ka? O manoy, balik-balik mo na akong hilanat mo na oy. Mawagtang niya, balik na sad. Murag din na maayo na. Pachika ti kas doktor. Ayaw na niya ng self-medication. Gasto naman sa good manoy. Ang ano ba yung magkagasto ta? Ang importante nga mamaayo ka. Kapoy mga kong lawas mo na oy. Oo, okay. Sige, manawag lang muna ako ha. Manawag ko dito nga di lang muna ako magkatrabaho ron. Dadon ti kas doktor. Dong, i-admit ka. Ha? Nga naman manoy. Kinahanglan nga i-laboratory gyud ka. Kaya posible ko no. Nadinggi ka. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.